Oo. Kana, oh. Ayo kay video gini nako ha. Wait, Da. bitbit ka na ba? Dili oh. Ana. Na. Ana. Dili ka may. Apa mo gikan sir? Kinon? Oh, sa wao ko. Awao. Dili basta-basta ni, wao rin ni. Sige, tagas kayo. Adlok ang mangilog ani. Sige. Mga kaigsunan gibasihan sa atong mga grupong lumad diri sa Sayas nga bahin tungod kay kini nga yuta usa ka public land ancestral domain muna nga hugot nilang gi patuman ang IFRA law nga 83/71 kay nasuta nila sa DNR nga kini nga luna usa ka timberland. Pila man ikaw Andre sir kini ka hektarya? 27 hectares ni. 7 hectares. Ya ipag-apod-apod ginis mga tao. Wala mga balay. Ako nagburingaw sara. Kini nga mga tao, mga kaigsunan, kini nga makita ninyo nga naglinya, mao kini sila ang gusto pa nga makaangkon sa luna. Hinungdan nga naglinya sila dire kay magpalista unya dunay 1.5 gibali nga bayad mga kaigsunan. Sa bana-bana mukaban sa 10,000 ka mga katawan ang gusto manimuyo din sa nasangpit nga lugar tungod sa kaluagon ni nasangpit nga area. Sa nang kaning 20 city kay karya mga kaigsunan. Kini nahimutang nga luna kung inyo minamdaman diri sa kining Sayas landfill kani adto katong basurahan mga gala dinis dagong Sayas landfill ning atong Dakbayan Sigendioro mga kaigsunan. Kini inyo so, balikon na mga luna ila na kining gisusi matod pa sa DNR usa matod pa kini ka kining public land o timberland muna nga ilang gihingusgan pinagi sa balaod nga IFRA law ang 83/71 mga kaigsunan. Naa diri nakalatid ang Indigenous Peoples Right Act 1997, Republic Act number 8371 of 1997, an act to recognize, protect and promote the rights of the indigenous cultural communities, indigenous peoples, creating a national commission on indigenous peoples, establishing implementing mechanism, appropriating funds therefore and for other purposes. Mao kini ang gibarugan sa ato nga mga tribal group mga kaigsunan kung diin sila nagtikad dinhi sa Sayas landfill, Cagayan de Oro City mga